padayong relief operations nga gipasiugdahan sa Relief and Rehabilitation Unit sa Archdiocese of Cebu nanawat karon og mga used clothing ang San Carlos Seminary College apan inay nga ilahus kini paghatag kilabhan una kini sa mga seminarista sa dili pa iapod-apod ngadto sa mga biktima sa linog. Gipasabot ni Father Charles Luis Jaime ang pangu sa Relief and Rehabilitation Unit nga gisiguro nila nga limpyo ug humot ang mga sapot nga ilang nadawat. Isip mga donasyon ug mamihimong isul og dayon sa mga biktima. Gipasalig ni Jaime nga ang maayo pa nga mga used clothing ang gidawat sa seminaryo. Samtang mipadala usab og mga trained counselor ang seminaryo nga gipanguluhan sa grupo ni Father Ramon Ulysses Tura, usa ka trained clinical and mental health practitioner nga mitapos sa kursong counseling sa Estados Unidos. Ubos sa Amuma Mission, muhatag og psychological first aid ug stress debriefing ang mga counselor ug mga seminarista ngadto sa mga biktima sa linog. Sa Transparency Report sa San Carlos Seminary College, mukapin sa 831,000 pesos ang balor sa mga in-kind nga ilang nadawat sukad alas 10 kagabi. Bukang tidad usab dulaan sa 678,000 pesos ang monetary donation nga ilang nadawat.